Patay. Nagbabayad, bayad din ang gano. Huwag lang magagawin. Nagpunta sa Nagpinta lemeron. Pintoro. Batak na. Batak na ba? Hoy. Hoy. Murang avatar oy. Patay si Ang mendegal. Avatar. Dini doan. Dini doan. Nanggini doan. Ano ko? Ano ba? Lagot tayo magtrabaho medyo. Puro ka blue lagi. Loy, kampat. Buhay na to, yan. Ay. Kampat ni ginari na kayo. Pwede ikaw na pag di kulor ba? Ya. Ay, na mo kaya ko hilay mo ka. Ako rin ko sa floro katulad sa batar. Ha? Ikaw si Ang. Ang buhang. Ang buhang. Ang buhang mo natin. Kalito yun, pintal ka dong. Ang buwang mo. Sa akin ano na? Isa sa ako. Di ba yung na ka bro? Kapla sa kanyel ba? Enjoy na. Nakabuhi mo na. Aga! Wow! Ginaplano na tandaan! Hindi pa ko na Grabe ilog ko. Grabe, kada color nakita na mo ilong. Mga kaw-daratong putahe! Og daratong pinakalamian na vitamin! Yay! Mga gan! Mga agaw, nakatila na mong inununang balintong. Kung ano ba? Aso, gabi pa ba? Ano pala yung magkulungan? Ano na? O mga kaw, diya sa mo kay magkukiso sa amin. Goodbye, chumolo, murle. Osel, ikaw na katpala na yun. Mga agaw, tudaan na mo sa paglimpyo para di mo malanan sa balintong. Sama. Ay mo kaon, pero di mo malipong. Tama yun! Ilabang Ano na, lubago ng aling ko. Kalitong bunot. Muna ni siya. Muna yung makalipong. Dahil makalipong tilaw na eh. Mga agaw, magsuot ang plastada sa itong inuulang balintong. Ilo na naman, Suko Martin. Ang lamas, di ara. Og sunod ko Martin, ibutang ang balintong na isda. Ang balintong na isda, di ara. Tiyoy na, tiyoy. Og sunod ko Martin, ilo na ng timpla.
Ayoy! Dira ang atong balitamin! Magan! Ato ni takang! Human! Ato tabunan! Magan! Bukal na! Ilo na naman ka! Fortune! Oh, sunod ko Martin! Ibuta na ang tulo! Ang gata sa baka, Dira! Koko mama! Wag! Sunod mga gaon! Ato! Patrawan ka! Magkumanin! Huwag naman na atong giluto nga! Balintong nga nanuran! Huwag mo Martin! Tingog! Kami yan. Takas pa. Mga gaon, murag okay na na isang pina. Wow! Mga gaon! Bubod na! Paborito sa tanong. Ay, isa. Ay, sa mo kadali. Ay, sa mo. Ay, sa mo ha. Yeah. Tapo na yan. Mga gaon! Iting na! Ako lang mo yung kalpon. Bird. Grabe. Oteng. Daot ka. Gimigimba ko. Tara. Papataw kita. Tara. Lang ko na. Ring bagay. Umot ug init, sili ug luya, makapainit sa dughan ug pilit, supa nga isda, crispy ang panit, kinilaw nga aslom halang, perfect kahayo sa timpla. Labi ako largo. Di mo swapon. O saging di gyud Kaya ito ka makuha na pon. bisan busog Oo, wala mo. hapon nukaon, barkada Ano ito? naglingkod, katawa walay hunong kalipay yung katawa murag walay. Kanay mo kasi raw. Bubaba din ay mo. Napakay ko, nagpupot pa kali. Ayo, be kana na mga. Tayo rin ka ano man diri mayu ka. Ano tagduha man mo? Sumpay na oh. Tunga na ko. Ha? Dala kita sumpay ay. Ayaw na paglangan, tinuwas suba kinilaw kumpleto gyutanan daghang sile, always firme, mahang pero lame maon ni ang true trip ta agaon balikon sa kada tilaw gugmama dunggagan sa pagkaon ug sa panakigala ay maon ang life simple pero hayahay Magan! Dinig ka! Wow!